Kailaman ko nimo, boss. Di ba ikaw man tong amo atong nagpakaron ingnon pud nga amo? Hala, mao din ni ilang amo di ay. Paglakaw, naman mo ka na kung maghinahanglan sa servisyo. Sige, boss. Oo, ako to, day. Nah, unsa man ni mga sagbot diri oy? Wa gyud sila kahipos. Unsa man ni mga tao sa balay? Way mga gamit? Akong sugo, akong tuman. Sagbot ni mga tao diri oy. Sige na lang kita. Paitan ng kinabuhi. Daot sa siya kung pagkasugarol ba. Salig mo kay ko sa kong manukot. Nga, morning nga, makadaog ko pero sus, puro pas na akong balay katigayunan tanan. Kita. Ito naman na kayo eh. Hindi mo bugas dito kapalit ang naging kwartaan eh. Uy, hala. May saging hinok. Tama. Gutom mo kayo. Ulawa ni, bahala lang. Basta kayo makakaon lang kung gutom mo kayo. Ulawa ni makita ko sa mga kailaw. Balayan ni, ako na lang tanan. Ha, mali ko maigsuon nga laki. Time pa, kisa man ang nagkaon og saging. Familiar man. Akong duulon, be. Kailaman ko nimo, boss. Di ba ikaw man tong amo atong nagpakaron ingnon pud nga amo? Hala, mao din ni ilang amo di ay. Paglakaw, naman mo ka na kung maghinahanglan sa servisyo. Sige, boss. Oo, ako to, day. Hala, unya, unsa nahitabo nang naa naman kadiri nagkaon na makagsaging. Ingani mo guni siya, day. Kita, saan na ako naging puro tayo ng tanan. Kaptangan ng pusta sa manok na napindira. Lagot ko eh. Saan na ako eh. Ako'y balay na ba? Wala ko'y yuta. Tanan. Isyon ako sa manok ay sabi ko na karon. Hindi ko kapindihan yun. Saan na ako pain na niyo? Muna na kabos kong kinabuhi, day. Hala, kaluoy pud ni muya oy. Unya hantud kanus ang kadiri sa sagingan. Ambot, day. O kabalo, day, kung alos ako rin napita, magsuloy-suroy na lang ang sagingan. Tungko ako ko'y pamilya din napita. Unya, kato ko mga tao sa una. Ako ko kayo tutos na kayo ubos ako at tungkol sa kong mga inistoryahan nga. Sakit ko kayo kong mga inistoryahan sa unang panahon nga naapa ko sa taas. Di isang pagkakang tao magtamakan. Asinsado gabon ko. Dili ko mahandog ka na. Nagmahay ko sa akong gibuhat yun, day. Nagmahay ko. Kaluoy ni muya no. Pero unta mo abot ang panahon nga magkapasayloanay mo. Ambot, day. Ug asa na sila karon. Tilas na mga pagkita nila. Katong namakal sila, unya. Ako pag yun sila gihimaraot magayo sa ilang mga trabaho nga nakampot. Unang, dako kayo kong pagbahay nga. Nakasulti ko nila ato. Panahon na. Tungod bangon kay nagtuo mangguko nga dili ko mabutang sa ingani nga sitwasyon. Mao gyud lagi na iya. Wa man gyud mahay nga maguna. Muna nga kung naa manggaling ta sa taas, di gyud ta angay manghimaraot sa tong isig ka tawo. Tan-awa karon. Mo giday. Sangko sa langit ang ako pagmasol gyud nga. Nakasulti ko ato nila. Wa na ko na ba nga. Maabot po ko sa ingani nga sitwasyon. Sakit kayo. Sakit kayo na unaon nga. Daghan kay kong mga kantangan sa una tungod po sa kong pagkasugarol. Tuo po lagi ko nga. Dili ko maabot sa ingani nga panahon pero saan naman. Pwede mo pa sa ilo pa kumila. Sige raya, okay ra na. Pagampo lang sa Ginoo, maokey ra lagi ang tanan. Sige, day. Salamat kayo sa mga advice, day, ha. Sige, day. Salamat kayo sa mga advice ko, day. Takaw na ko. Kaluoy in taon oy. Kung naa pa lang jud ko'y matabang gyud, unsaon man walang-wala man pud mi. Ay, salamat yan. Nakabalay ra gyud ta. Gikaluy-an gyud ta sa Ginoo. Siguradong nainera gud tagod. Ang importante nga na natin mapuyan. Dili na ta matulog sa sagingan. Di na ta paakog lang mo. Salamat kaya ka naningkamot ka nga makabalay ta.
Salamat lang po ta dong. Magitagaan yung tagrasya nga makatrabaho ko. Wa na may lain magtinambangay gud ani dong. Kita na lang manggiduha kay wa na mangita ginikanan. Grasya na gyud sa Ginoo ya. Mao nang kita dong. Bisan pa magunsa tong kahimtang ron or unsa may nakabuta to. Di gyud na to kalimtan dong kung asa tagikan.